Hi guys, this video was taken last Saturday and this gonna be the part 1 cause taas kang video ako nalang ikat and padulong di miana sa Northzen Villas Resort located at Bohol, Panglao, Bohol. And yes, taga Bohol ko pero daghan pagyud kaayong mga nindot nga resort nga wala pa namo na visit. Then usa ni sa place nga gusto gyud namo atuan kay it's because nindot kuno kaayong resort then with a forest mangroves then nindot kuno pod ang sunset view didto. And it takes 30 minutes ang biyahe, medyo dool raman daipod. And then nilabay mi sa Panglao International Airport ug nindot kaayong dalan dito, walay ka traffic, diretso ra ang biyahe. Unya ni hunong mi karyo sa 7-Eleven kay magpa-load ko kay kunta ko na akong sister kay muapas daw siya. And then ipalit na lang sa mi og ice cream. And this time wala nila gibutang sa cone, in a cup na. Ug sa una no, paborito gyud kaayo na ako ning ice cream sa 7-Eleven. Moari lang gyud ko para mo palit ani. And then ipalit akong sister og purple yam kay sikat daw kuno ni nga cake, then picture dayon and then nadiretso na mi dayon sa among atuan. Medyo nalapas mi og 10 meters pero niabot ra gyud mi sa among destination nga hapsay ang biyahe. And then sa entrance pa lang prasko na kaayo kay gi-great na mi sa mga bambus og sa dako nga pagtingan sa tubangan. So pag naog namo nalipay kayong duha kay na ako noy fish ug daghan kuno kaayo. So arang daghan na gyud sa mga tadpoles. Baby kadoro. Unya napapicture dayon ng duha ug napapicture sa may wag ka paabot mi sa among sister. Ni sayaw. And then, nag-inquire mi sa entrance fees. So, tag 380 ang isa per consumable na nga pwede na ka makaadto sa bamboo walk, sa mangrove forest, then makaligo na ka sa pool, ug nasay pagkaon. Then, walay bayad ang mga bata. So, worth it ra gyud kay ang resort. Swak ra gyud kay sa budget. Then, ang among first destination hang resort is moadto na mi sa bamboo walk. So, since niabot among sister, so diretso na mi dayon. And then, mao din nilang pool nga naay pang bata ug nasad pang adult. And the next day, I will be posting the part 2 of this video. Daghan salamat sa paglantaw. God bless.